Mga kaigsuunan, ang titulo sa mensahe nga gusto na kong isulti kaninyo karong adlaw kay mao ang mensahe sa krus. Ang mensahe sa krus tin-aw nga nagpatin-aw sa probidensya sa Dios alang sa kaluwasan sa tawo. Kini usa ka lawom nga sekreto nga nagtago sukad sa wala pa magsugod ang panahon ug magtukot kanato nga makaamgo sa dakong gugma ug hustisya sa Dios. Kinsa ang Dios? Unsa man ang hinungdan nga gilalang sa Dios ang langit ug yuta? Ang tanan nga anaan niini ug ang katawhan ug gipapuyo sila niining yutaa. Nganong gibutang man sa Dios ang kahoy sa kahibalo sa maayo ug daotan? Kinsa si Jesucristo ug nganong siya lamang ang manluluwas sa katawhan? Nganong makadawat man kita og kaluwasan kung kita mituo kang Jesucristo? Ang mensahe sa cross adunay tanang tubag niini nga mga pangutana. Sukad sa una na akong pagsangyaw ni ini nga mensahe, kini nagdala sa daghang mga kalag dili lamang sa Korea apan sa tibuok kalibutan ngadto sa dalan sa kaluwasan. Kini nga mensahe gipakaylap pinaagi sa mga broadcast ug mga libro. Dili maihap nga mga tawo ang nakasinati sa katingalahang buhat sa Dios pinaagi ni ini nga mensahe. Naginuso sila sa ilang mga sala, gikan sa kahilanman silang kasing-kasing og nakabaton og tinuod nga pagtuo ug ligong paglaom alang sa gingarian sa langit. Nagsugod sila sa pagsalikway sa mga sala ug daotan ug nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Sa dihang nag-ampuko sa pangalan ni Jesucristo human sila maginuso sa ilang mga sala pinaagi sa mensahe, nakasinati sila og talagsaong mga buhat sa gahom sa Dios. Ang mga sakit ug mga kaluyahon nangaayo, ang mga demonyo ug ang mga pwersa sa kangitngit gipapahawa. Bisan kinsa nga naminaw ug nakaamgo sa dalan sa kaluwasan nakasinati sa katingalahang mga buhat sa gahom sa Dios nga gihimo sa ngalan ni Jesucristo. Ako nag-ampo sa ngalan sa Ginoo nga kamong tanan makasinati niining talagsaong mga buhat pinaagi niining mensahe sa krus nga gisangyaw karong adlaw. Minahal nga mga kaigsuunan, kung musimba ka o magkinabuhi di akang Kristo, makadungog ka bahin sa dalan sa kaluwasan sa Kristyanismo. Atong susihon kini sa makadiyot. Mga 2,000 na katuig ang nilabay, si Jesus ang anak sa Dios miani sa yuta aron sa pagtubo sa katawhan gikan sa ilang mga sala. Si Jesus gilansang sa krus aron sa pagtubo sa mga sala sa katawhan ug gilubong. Nabanhaw siya sa ikatulong adlaw. Kadtong motuo niini nga kamatuoran mapasaylo, makadawat sa kaluwasan ug moadto sa langit. Daghan kaninyo ang nahibalo niini nga kamatuoran. Apan dili kita makaingon nga sayod gayud kita sa probidensya sa Dios nga sama sa mensahe sa krus nga aduna lamang niining daghang kahibalo. Pananglitan. Sa imong nahuna nganong gibutang man sa Dios ang kahoy sa kahibalo sa maayo ug daotan? Ang rason kung ngano ang katawhan na himong makakasala mao kay si Adan mikaon gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug daotan. Kung wala pa ang kahoy wala unta makasala si Adan. Mahimo unta siyang magpuyo sa tamnanan sa Eden hangtod sa kahangturan sa kaupayan. Busa, dili ba angay nga himuon sa Dios ang kahoy sa kahibalo ug sa maayo ug daotan sa sinugdanan? Nganong gibutang man sa Dios ang kahoy diin makakaon si Adan? Wala ba masayod ang Dios nga si Adan mukaon gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayog daotan? Kay ang Dios makakagahom sa tanan ug makahibalo sa tanan, gibalaan gayud niya kini. Bisan pa niana gibutang sa Dios ang kahoy sa kahibalo didto. Busa unsa ang hinungdan? Matubag ba nimo kini nga pangutana sa tin-aw? Nakadungog ka na ba og klaro nga mga tubag niini nga pangutana bisan asa kaniadto? Syempre, dili tungod kay dili kita maluwas kung wala kita mahibalo kung nganong gibutang sa Dios ang kahoy sa kahibalo sa maayo ug daotan. Kung kita maginuso sa atong mga sala ug modawat ni Jesucristo isip atong personal nga manluwas, kita kay maluwas. Apan kung tin-aw nimong masabtan ang dugang nga mga detalye sa probidensya sa kaluwasan, makabaton ka og mas lig-on nga pagtuo. Makasabot ka sa kasing-kasing ug kabubuton sa Dios nga tin-aw og mugiya sa mas takos nga Kristohanong kinabuhi. Ikaw makahimo sa pag-abog sa mga tentasyon sa kaaway nga yawa ug makatagamtam sa otoridad sa mga anak sa Dios nga mao ang kahayag. Hatagan ko ikaw og usa ka pananglitan. Kung mukaon ka og orange ang pagkaon lang niini kay siguradong makapaayo kanimo. Apan mas maayo kung kanon nimo kini nga nahibalaan kung unsa ang matang sa mga sustansya ang anaan niini ug kung giunsa kita makabenipisyo sa mga sustansya niini. Pananglitan. Ibutang nato nga nahibalaan nimo nga ang orange adunay daghang vitamin C ug kini maayo alang sa panit, makapaminos sa kakapoy ug makapauswag sa resistensya batok sa mga sakit. Unya kanon nimo kini apan dili lang kaayo kalamian. Kaunon usab nimo kini kung gikinahanglanan. Sumala sa imong kahibalo, ingon usab niini ang kinabuhi sa pagtuo. Kinahanglan nga dili ka lang moingon nga dili klaro nga mituo ako, apan klaro nga nasabtan ang probidensya sa kaluwasan sa krus ug magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios.
Dayon, kamo makahimo sa pag-uswag ngadto sa langit uban sa hugot nga pagtuog makadawat sa mga panalangin dinhi sa yuta isip nga mga anak sa Dios. Gihangyo ko ikaw sa paghimo sa bug-os nga pan sa mensahe sa krus nga akong iwali sugod karong adlaw. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makaamgo sa Dios sa kaluwasan sa krus ug makadawat sa grasya ug kusog. Mga igsuon diha ni Kristo, ang unang makatunan gikan sa mensahe sa krus mao kung kinsa ang Dios. Daghang mga tawo niining kalibutan na ma-insister nga walay Dios. Adunay usab mga nagsimba sa mga Dios nga binuhat sa imahinasyon sa tawo ug naghimog mga imahe sa mga ililalang sa Dios ug gisimba sila ingong mga Dios. Apan bisan og dili nato sila makita, ang Dios buhi gayon ug adunay usa lamang ka Dios nga atong alagaran ug simbahon. Ang Dios mao ang mamubuhat sa universo ug sa tanang butang ug sa katawhan. Siya ang mamamando ug maghuhukom sa tanang butang. Unsang matang sa binuhat ang Dios specifically? Sapagkat tinuod dili sayon alang sa tawo sa pagpatinaw bahin sa Dios. Ang Dios milabaw sa tawo nga iyang binuhat ug siya walay kinatuban. Bisag unsa pa kalisod atong pamalandungon ang Dios uban sa atong kahibalo, dili nato hingpit nga masabtan og mahibaluan bahin kaniya. Apan, bisag dili nato hingpit nga mahibaluan ang bahin sa Dios, adunay sukaranang mga butang nga kinahanglang mahibaluan nato ingong mga anak sa Dios. Magiskot ako bahin sa upat ka laing-laing aspeto kung kinsa ang Dios. Una, ang Dios mao ang magbubuhat sa langit ug yuta. Ang Genesis Kapitulo 1 versikulo 1 kay nag-ingon, sa sinugdanan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Ang Kapitulo 1 sa Genesis nagsulti kanato nga sulod sa 6 ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit ug yuta gikan sa wala pinaagi sa iyang pulong. Sa katapusang adlaw sa 6 ka adlaw nga paglalang, iyang gibuhat ang unang tawo, si Adan ang katigulangan sa tanang katawhan. Sa susama, tungod kay ang tawo gilalang sa Dios, kinaiyahan nun, giyang gibati ang pagkanaa sa Dios sa kahiladman sa iyang kasing-kasing. Ang Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 11 kay nag-ingon, gihimo niya ang tanang butang nga matahom sa iyang panahon. Iya usab nga gibutang ang kahangturan diha sa mga kasing-kasing sa mga tawo. Apan dili nila matungkad ang gibuhat sa Dios gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sama sa giingon, gibutang sa Dios ang kahangturan sa kasing-kasing sa mga tawo, tungod kay aduna sila niini. Kadtong adunay maayo nga konsensya dili klaro nga miila sa pagkaanaa sa Dios ug nangita kaniya bisan kung wala sila makadungog o nahibalo bahin sa Dios. Bisan pa ni adtong miingon, dili ko motuo sa Dios, mao kadtong nahadlok bahin sa sunod nga kinabuhi. Nga nagunahuna, unsa kaha kung adunay langit ug impyerno? Busa, naningkamot sila sa pagkinabuhi ug maayong kinabuhi nga dili moadto sa impyerno. Apan ang Roma Kapitulo 1 versikulo 20 kay nag-ingon, kay sukad sa pagkatukod sa kalibutan ang dili makita nga mga hiyas sa Dios, ang iyang walay katapusang gahom ug pagka-Dios, matinaw nga nakita, nga masabtan gikan sa mga butang nga nabuhat, mao nga ang mga tawo walay ikabalibad. Kini nag-ingon bisan tuod ang mga hiyas sa Dios ug ang iyang balaanong kinaiya dili makita kanato, kini klaro nga makita sa tanang butang. Nagpasabot kini nga dili kita makahatag og pasangil sa pag-ingon nga wala kita mituo sa Dios tungod kay wala kita mahibalo. Sama sa pag-ingon, bisag dili nato direktang makita ang Dios, makaamgo kita nga adunay Dios nga magbubuhat ug adunay usa lamang ka magbubuhat. Tungod kay ang ebidensya sa Dios nga magbubuhat na sulod sa tanang butang sa universo nga gilalang sa Dios. Hatagan ko ikaw og usa ka pananglitan. Adunay daghang mga tawo niining kalibutan na adunay daghang mga lahi ug etnikong grupo nga adunay laing-laing mga pinulungan, kultura ug kolor sa panit. Apan silang tanan adunay pipila ka mga butang nga managsama. Ang mga tawo sa tanang lahi ug etnikong grupo adunay duha ka mata. Silang tanan adunay duha ka dalunggan, usa ka ilong, duha ka buhi usa ilong, ug usa ka baba. Ang mga lokasyon parehas ra. Sa sentro sa nawong mao ang ilong ug ang mga mata anaa sa ibabaw nga bahin. Ang baba kay ubos sa ilong ug ang mga dalunggan anaa sa matag kilid sa nawong. Apan dili kay ang mga tawo lamang ang adunay parehas nga mga ekstruktura ug lokasyon. Ingon usab niini ang mga mananap, mga langgam sa kahanginan, mga insekto ug mga isda sa dagat. Adunay gamay nga mga kalainan sumala sa mga kinaiya sa matag species. Apan silang tanan adunay parehas nga estruktura. Dugang pa, sila adunay parehas nga estruktura sa digestive system ug reproductive system. Ang rason alang niini nga pagkaparehas tungod kay ang mga butang gilalang pinaagi sa disenyo o sa lamang ka magbubuhat. Ang mga tawo sa kalibutan may insister sa teorya sa Darwinism o gilimod ang paglalang sa Dios. Apan kung ang tawo mabag-o sama sa ilang giingon, ang tanang mga tawo dili parehas nga estruktura.
Mahimong mulambo sila ngadto sa daghang matang sa porma o estruktura. Dugang pa, kung walay usa lamang ka magbubuhat, ang mga tao ug ang mga mananap dili unta magkaparehas og mga tinukod. Kini tungod kay kung adunay daghang mga magbubuhat, mahimo nila ang ilang mga binuhat nga adunay laing-laing mga estruktura o gimbuhaton sumala silang gusto. Apan sa pagtan-aw nga halos tanang butang adunay usa ka estruktura o function, siguradong masabtan nato nga sila tukma nga gidisenyo o gilalang sa usa ka magbubuhat. Minahal nga mga kaigsunan, ang mga Darwinista nag-angkon nga ang buhi nga mga organismo gikan sa ubos nga level nga mga organismo ngadto sa mas taas nga level nga mga organismo. Apan ang Genesis Kapitulo 1 versikulo 21 kay nag-ingon, busa gilalang sa Dios ang dagkong mga nilalang sa dagat ug ang tanang buhi nga nagalihok nga mga butang nga nagdagayday sa tubig sumala sa ilang matang ug ang tanang pak-an nga mga langgam sumala silang matang ug nakita sa Dios nga kini kay maayo. Dugang pa, ang Genesis Kapitulo 1 versikulo 25 nag-ingon, gibuhat sa Dios ang ilhalas nga mga mananap sumala silang matang, ang kahayupan sumala silang matang, ug ang tanang nilalang nga naglihok sa yuta sumala silang matang, ug nakita sa Dios nga kini kay maayo. Adunay gamay nga mga pagbago sa mga porma sa paglabay sa panahon. Apan gilalang sa Dios ang tanan sumala sa kaugalingon mga matang niini. Ang mga isda wala nag-evolve aron mahimong mga mamal, ug ang mga mamal dayon nga sa mga langgam. Dili kay ang mga unggoy nahimong tao. Ang mga unggoy gilalang ingong mga unggoy ug ang mga tao ingong mga tao. Usab, ang tao lamang ang gilalang isip usa ka binuhat nga adunay espiritu, kalag ug lawas sa dagway sa Dios. Bisag unsa pa ka kaagmid sa usa ka unggoy sa ang tao, dili kini makaamgo sa pagkaanaa sa Dios ug makasimba kaniya sama sa taong adunay espiritu. Dugang pa, kung atong tan-awon ang kinaiyahan, atong makita ang dugang ebidensya sa Dios nga magbubuhat. Ang yuta nagtuyok kausa sa usa ka adlaw ug nagtuyok libot sa adlaw kausa sa usa ka tuig ug ang bulan nagtuyok libot sa yuta kausa sa usa ka bulan. Gipangutanan nako ang mga magtutudlo sa elementarya ug tunga-tunga sa mga miyembro. Gisusin nako ang laing-laing mga gigikanan ug giingon nila nga ang bulan usab nagtuyok. Mahimong mangutana ang uban ngano nga ang maong sumbanan sa bulan dili mousab. Adunay usab kitay katin-awan alang ni ana. Apan tungod kay aduna ra tay gamay nga oras, dili ra kaayo nako ma-explain. Pero bisan pa ni ana ang bulang nagtuyok usab. Pinaagi niining mga revolusyon ug mga rotation. Aduna kitay pipila ka mga panghitabo nga kanunay mahitabo dinhi sa yuta. Kita adunay adlaw ug gabi ug ang upat ka mga season. Adunay mga pagdagayday sa mga pagtaob ug mga sirkulasyon sa hangin. Ug kini nga mga lihok ug mga lokasyon sa langitnong mga butang gipahimutang nga tukma ug angay alang sa mga tawo ug buhi nga mga organismo aron mabuhi. Ang manggilayon tali sa adlaw ug sa yuta ug sa bulan gibutang sa labing tukma nga paagi. Dili kini mahimong mas duol o mas layo kaysa karon. Ang mga yuta nagtuyok ug nagtuyok sa ingon kahapsay nga paagi sa walay gamay nga mga sayop. Sa labing tukma nga gilayon sa usa ka dili masukod nga gidugayon sa panahon. Sa imong unahuna nga ang tanang bakini nga mga mando aksidente nga gitakda sa Big Bang, ingon nga pag-insister sa pipila ka mga scientist, kung ablihan nimo ang usa ka relo, adunay daghang mga sopistikado nga mga bahin nga gitigom nga tukma kaayo aron mahimo sa paglihok sa relo. Ibutang ta karon nga adunay nagpakita niini kanimo ug nagsulti kanimo sa mosunod, walay naghimo niini nga relo. Ang mga bahin migawas pinaagi sa pagbuto sa bulkan ug sila gitigom alang sa ilang kaugalingong ug misugod sa paglihok. Makatuo ka ba niini? Gawas kung buang ka, dili ka motuo niini. Apan ang pag-angkon nga kini nga kalibutan ug ang tanan nga anaa niini gihimo pinaagi sa ebolusyon dili kaayo makatarungan. So unsang paagi ang paglihok sa usa ka universo nga dili hitupngan nga mas tukma ug tukma kaysa sa usa ka relo? Mahimong resulta sa silugma or chances. Sa unsang paagi ang usa ka makuti nga universo molihok sa estrikto nga pagkahanay alang sa iyang kaugalingon. Kini mahimo lamang tungod kay ang universo ug ang tanan nga anaa niini gidisenyo ug gilalang ug gimanduan sa kaalam sa Dios. Ang Dios nga magbubuhat mibuhat nining tanan nga mga butang uban sa iyang gahom o nagpalihok kaniya. Tungod kay aduna kitay klarong mga ebidensya, walay usa ka makahatag og pasangil sa katapusang adlaw sa paghukom, walay makaingon abi na kog walay Dios. Minahal nga mga igsuon, ngano nga mga tao dili motuo sa Dios nga nakakita sa ingon kaklaro nga mga ebidensya sa paglalang. Ang hinungdan mao sila lagmit nga motuo lamang sa makakita sa ilang mga mata, gihikap sila mga kamot ug nasabtan sila kay balo og mga hunahuna. Wala nila giila ang kamatuoran nga may Dios nga dili makita. Wala nila ilha ang biblikahanong mga ilhanan ug mga katingalahan nga labaw sa kapabilidad sa tao.
Apan ang tanang pulong sa Biblia mao ay kamatuoran mismo. Tinuon nga gilalang sa Dios ang mga langit ug ang yuta ug ang mga ilanan, mga katingalahan ug gamhanang mga buhat aktwal nga nahitabo. Kining mga butanga mahimo lamang sa Dios nga magbubuhat. Sila naningkamot sa paglimod sa Biblia tungod kay kini dili masabtan o katuuhan sa ilang limitado nga kahibalo ug mga hunahuna. Apan ang mga timailhan ug mga katingalahan sa Biblia kay tanan tinuod. Ang Juan Kapitulo 4 versikulo 48 nag-ingon, gawas kung kamo makakitag mga milagro ug mga katingalahan, si Jesus miingon kaniya, dili gayud kamo motoo. Sa diha nga mga tao makakita sa mga ilanan ug mga katingalahan sa lapas sa limitasyon sa tao, ang ilang mga unahuna ug mga gambalay mabungkag. Sa diha nga sila makakita, makadungog ug makasinati og usa ka butang pinaagi sa buhat sa Dios nga ilang giunahuna nga hingpit nga imposible, sila makaila nga ang pulong lamang sa Dios mao ang kamatuoran. Bisan kung kini dili motakdo sa ilang mga nahuna. Busa, sa Biblia gipakita sa Dios nga siya ang buhi nga Dios pinaagi sa daghang mga buhat sa iyang gahom. Ngadto sa Paraon ug ang iyang mga opisyal sa Ehipto. Gipasundayag ni Moises ang buhi nga Dios pinaagi sa napulo ka hampak. Gipakanaog ni Elias ang kalayo gikan sa langit ug gipaulanan kini human sa tulo ug tunga ka tuig nga tigutom. Gipamatud-an ni Jesus nga siya mao ang anak sa Dios pinaagi sa mga ilanan ug mga katingalahan. Si Apostol Pablo nag-ayo sa mga sakit o mga balitiun, naghingilin sa mga demonyo ug nagbanhaw sa mga patay sa ngalan ni Hesukristo. Sa dihang nakita sa mga tawo ang kining mga butanga nga mahimo lamang sa Dios nga magbubuhat, bisan ang mga dili magtutuo miila sa Dios nga magbubuhat. Ilang gidawat ang ebanghelyo ang manluluwas nga si Hesukristo. Bisan niining kaliwatan na diin nagkinabuhi karon, kini nga mga buhat sa Dios gikinahanglan. Ang gahom sa Dios nga nagpadayag sa mga ilanan ug mga katingalahan mao ang pinakaligon nga ebidensya nga nagadala sa mga dili magtutuo sa pagtuo sa buhi nga Dios, ang magbubuhat. Dili maihap nga mga ilanan ug mga katingalahan ang nahitabo niini nga simbahan sukad sa pagtukod niini ug sa paglabay sa panahon, mas gamhanang mga buhat ang mga nahitabo. Pananglitan, ang walay kaayuhan nga mga sakit sama sa cancer ug AIDS ug mga sakit ug pisikal nga mga kakulangan tanan giayo pinaagi sa gahom sa Dios. Kini nga mga buhat sa pagpang-ayo sa medikal nga gipamatud-an sa mga medikal nga doktor gikan sa daghang mga nasod lakip na ang Pilipinas, Honduras, India, Russia, Germany ug Peru. Pinaagi niini nga mga ebidensya, daghang mga tawo sa tibuok kalibutan ang miila sa Dios ug misalig kaniya diha sa ilang kasing-kasing. Bisan kadtong adunay daghang kahibalo ug kadtong nagsimba sa mga Dios mianhi sa pag-ila sa Dios nga magbubuhat ug mituo kaniya. Nagsaksi sa mga buhat sa buhi nga Dios, adunay daghang kaayo nga nag-ingon niini nga mga kaso. Apan tungguti ako nga ipaila ang pipila lang niini. Si Senior Deaconess Yunduk Kim gikan sa Manminjong ang church nagantos sa usa ka putol nga paso siyang tibuok lawas human sa nagbukal nga tubig nga gibubo kaniya. Nakaangkon siya og grabing paso sa kadaghanan siyang lawas gawas sa pipila ka bahin, lakip na ang iyang nawong ug mga kamot. Sama sa imong makita sa screen, grabe ang paso nga siguradong mamatay siya bisan kung naospital siya. Apan sa dihang nagampo ko sa ngalan ni Hesukristo, nawala ang tanang kainit siyang lawas ug nawala ang kasakit. Dayon, ang mga ugat, kaugatan ug panit nga nasunog sa nabukal nga tubig nagsugod sa pagsanay sa usag-usa. Tungod kay ang mga selula nga nasunog kay patay na, sila dili mabag-o sa paagi sa tao. Apan ang Dios nga naglalang sa mga tao, hingpit nga naglalang sa iyang panit sa mga apektadong mga dapit, wala siya mogamit og bisan unsang tambal o miadto sa ospital. Apan ang iyang unod hingpit nga naulian sama sa usa ka bata. Sa kadaghanan sa mga kaso, ang mga tawo nahibilin nga adunay dili maayo nga mga peklat, bisan pagkahuman sa pagtambal sa mga ospital. Apan human magdawat sa akong pag-ampo nga naayo, wala siya mga peklat. Bisan paggrabe kaayo ang iyang mga paso. Nabuang man gani ang uban nga nakasinati niini ug ang mga samad kay dili mahulagway. Adunay daghan pang mga membro sa Manmin ang adunay grabe nga mga paso apan naayo pinaagi sa pagdawat sa pag-ampo uban sa pagtuo. Sa maong mga kaso silang tanan dali kaayong naayo. Wala na sila peklat nga nahibilin. Bisan kung wala sila mogamit sa bisan unsang tambal. Kinahanglang kuhaon ang unod nga patay na. Mao nga nangihanglan kini og pipila ka oras og naghimo og bag-ong unod nga mitubo. Gipanitan na usab ang walay pulos nga unod og gipatubo ang bag-ong unod. Gibestihan siya sa Dios og bag-ong unod nga walay gayoy peklat. Usab, sa Hulyo 2002 sa dihang kami adunay usa ka nagkahinusang krusada nga gitambungan sa ginatus kalibo nga mga tawo sa Honduras, daghang katingalahang mga buhat sa Dios ang nahitabo. Tuguti ko nga isulti kanimo ang usa ka mga kaso. Si Maria Dominguez, ang 12 ka anyos niadto nawad-an sa pananaw sa iyang tuo ka mata sa dihang siya 2 anyos og nakadawat og cornea transplant.
apan napakyas ang operasyon ug wala siya makakitag kahayag sulod sa 10 ka tuig. Apan human niya madawat ang akong pag-ampo sa krusada sa Honduras, nakakita siya. Pinaagi sa gahom sa Dios nga magbubuhat nga nagbuhat sa mga mata sa tao ang iyang patay nga mga ugat na buhi pakusab. Dugang pa niini nga mga kaso adunay daghang mga buhat sa Dios nga magbubuhat nga nitabo sa atong simbahan. Makita nimo kini nga mga buhat sa imong kaugalingon sa website sa among simbahan o sa mga kauban nga organisasyon. Sa pagkakita nato sa kini nga mga ebidensya, ang Ginoo kay tinuod nga buhi ug ang magbubuhat nga nagbuhat sa langit ug yuta ug sa tanan nga anaa niini. Panapos, minahal nga mga tumatan-aw, ang Salmo Kapitulo 53, versikulo 1 kay nag-ingon, ang buang-buang nag-ingon sa iyang kasing-kasing, walay Dios, sila dunot ug ang ilang mga dalan na mangilad, walay usa nga nagbuhat ug maayo. Ang mga buang ug daotanan ning kamot sa paglimod sa Dios tungod kay lamang sila kay dili makakita kaniya. Apan sama sa kong gipamatud-an bisan sa mensahe karon, ang Dios tinuod nga buhi. Ang mga ebidensya sa Dios nga magbubuhat tin-aw nga makita sa kinaiyahan ug pinaagi sa buhat sa iyang gahom. Ang Ecclesiastes Kapitulo 12 versikulo 13 kay nag-ingon, karon ang tanan nadungog na, ani ang katapusan sa butang. Kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. Nanginaot ko nga kamo ligon nga motuo sa Dios, mahadlok kaniya og mosunod sa iyang mga sugo. Kung imong tumanon ang katungdanan sa mga tawo ni anang paggiha, ang Dios nga tiglalang mugiya kanimo ngadto sa gingharian sa langit ug tubag sa imong mga pag-ampo ug mga tinguha sa imong kasing-kasing. Sa iyang gahom masulbad pa niya ang bisan unsang problema nga dili masulbad sa tawo. Kung makadawat ka sa mga tubag ug mga panalangin sa ingon nga mga paagi, mahimo nimong isangyaw ang ebanghelyo nga mas maisugon ngadto sa dili magtotoo nga nag-ingon nga nahimamat ug nasinati nako ang Dios. Ako nag-ampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makasinati sa mga buhat sa Dios sa inyong adlaw-adlaw nga kinabuhi ug maghatag og himaya ngadto kaniya. Amen.